Nagpadayon si San Pablo sa unang pagbasa, pagpahinumdom sa taga Galacia, tungod kay nisugod manggod sila kadani sa mga nagsangyaw og ebanghelyo nga supak sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Pablo. Mao nang iya siyang gipahinumduman. Ug unsa may iyang gipahinumdom? Gipahinumdom ni San Pablo nga ang Espiritu Santo nga maoy gahom sa Ginoo nadawat nila dili pinaagi sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo. Dili pinaagi kanang katong Ten Commandments nga musimba gyud, mo kuan gyud, mo halad gyud og mga mananap. Wa diha nadawat nila ang Espiritu Santo tungod sa ilang pagtuo sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Pablo. Pasabot, mga pulong ni Kristo. Diha nila nadawat ang Espiritu Santo. Nya gikan aning Espiritu Santo, mga igsuon, anha diha nato madawat ang gitawag nato fruits, gifts of the Holy Spirit. Unsa may mga fruits and gifts of the Holy Spirit? Naa diha tanan. Kalinaw, kalipay, kaalam, maayong panglawas, good health, tanan, tanang maayo anha magikan. So ang atong unang concern ang pagpasulod gyud sa Espiritu Santo nato. Nya unsaon pagsulod? Mutuo ta sa ebanghelyo. Kamo ron, nituo mo sa ebanghelyo? Hindi man mo mutubag. Pananglitan kanang ebanghelyo nga nag-ingon, biyai ang tanan ug sunod kanako, tuo mo ana nga makaayo na ninyo? Kanang moingon nga higugmaa imong kaaway, tuo mo nga makaayo na? Kanang tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, tuo mo nga makaayo na? Kanang oh, depende kana. Unya ang pagsukwahi, ang pag unsa ni pag salikway sa ebanghelyo, mausad ang higayon nga musod nato ang evil spirit. Nya ang evil spirit, the power of Satan, maunay maghatag nato sa tanang dautan. Mausa nay hinungdan sa tanang dautan. Tanawa ra gud karon kanang imong higugmaa imong kaaway. Wa man apoy sa mga leader sa mga nasod. Unsay itabo ros kalibutan? Gubot. Ana na sa bagong balita ay ang North Korea ni palupad og missile ni sud sa teritoryo sa Japan. Nangandam na sang Japan nga makigubat sa North Korea. Kana bang grabe kayo, no? Na karon niingon mas Kristo, bulahan kamong mga kabos. Usa man na sa ebanghelyo, bulahan kamong mga kabos. Kung ang imo ganing hunahuna muingon gani, bulahan gyud ang naay kwarta. Wa na kisa may nisuod nimo evil spirit. Pagsud sa evil spirit, tudluan din ka ana nga mangwarta gyud maayo, kay ang imong paglaom naa gyud sa kalipay nimo mangwarta, hangtod mo patay na lang ka aron lang ka makakwarta. Mao na ron pinatyanay to the max. Kisa may gatudlo nila nga patyan ang imong isig katawo? Ang evil spirit. Nganong na-welcome man ang evil spirit? Gisupak ang ebanghelyo nga nag-ingon, ayaw gyud higugmaa ang kwarta, higugmaa gyud ang Ginoo. Ana kaning pagpalit og slot, unsa man na? Ekspresyon nga nahigugma kas kwarta o ekspresyon nga nahigugma kas Ginoo? Kanang mopalit mog slot ba dinhi sa atong simbahan? Oh, kana. Og di ka mopalit kay ang kwarta imo yung tigomon, basin baya di ka kadawat og divine unity, prosperity and satisfaction, kanang dopes. Oh, karon imong kinabuhi na unity, nagkahiusa mo sa inyong imong kinabuhi. Ana, ug wa gani palit og slot. Okay, basig nag-away mo tungod anang kwarta. Sige na kagyaw-yaw may kadagko ninyo kaon dinhi, gausik-usik lang mo sa kwarta, wa gyud mo'y trabaho dining nahimo. Basig nag-ana na ka ba di na mo united. Imong anak na eskwela, inig-exam, imo ding tan-awon. Sus, mao ra ni imong kuha, kadagko sa imong baon, kausik-usik man lang kas kwarta eh. Tungod sa imong gugmas kwarta, nakasab-an nimo imong anak nga medyo may pagkabugo, liwat nimo sa una ba, may pagkabugo. Nga nasuko na ka kay di ka kaako mo tan-aw nga liwat ra sa diay nimo ang imong anak. Nya kwarta imong gibasihan, usik ba ninyo sa kwarta? Ana. Mausad ang pare. No? Sab-an ang sakristan kay basig gikuha ang kolekta. Ana, kwarta gyapon. Ana. Nya diha magsugod ang away, diha magsugod ang pinasangin lanay, ang panaglalis tungod kay gipasod nimo ang kwarta. Unsa aw ang evil spirit pinaagis paghigugmas kwarta nga sukwahi sa ebanghelyo. Mo na si Kristus atong ebanghelyo niingon siya, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Pero para nako, bantay tani unsay atong gipangita, unsay atong gituktok nga pultahan, ug unsa say atong gipangayo, kinsay atong gipangayoan. Muna kining paghandom nato sa dedication sa atong simbahan, kini ba simbahanan, mao ni pagpaila nga gakinahanglan gid ta og kahiusa ngadto sa simbahan. Unsay gitudlo sa simbahan maoy atong sundon, dili necessarily nga ang gitudlo sa pare nga naa sa simbahan. Kay usahay ang gitudlo sa pare simbahan di man igo sa ebanghelyo. Naam sad may among kahuyangan, di ba? Usahay motudlo mi ninyo nga kinahanglan gyud kamong kada kapilya mo donate gyud mo dinhi kada buwan og tag 2,000 or tag 10,000 kay para sa ato mga projects dinhi. Unsa man na naa sa ebanghelyo wa? Basig na susihan ninyo kay atong gamiton. Ay hinoon ang gitudlo sa simbahan kanang kwarta ihatag gina ngadto sa mga kabos. Oh, karon dinhi sige kog baligya aning slot, sige ta og kolekta dinhi kanang love offering. Giunsa man nato? Gipanghatag sa mga kabos. Mo na karon atay special slot kanang MMTL, Mother Mary's Transforming Love, para na ang atong makuha na ipanghatag nato mga bugas, mga noodles o mga sardinas ngadto sa atong kaigsuonan nga perti pobriha. Na nasa tay gipanghimuag balay, dili na ang uban gani, dili na nato parokyano nga kana gyung lisod gyud kay ba wa pa gid in taon kabalay sukad pagkabungkag atong bagyong Odette, ato sang gipanghatagan pinaagi anang inyong gipanghatag dinhi. Kay nga naman mao nay paagis paggamit sa kwarta, dili pagpadaghan sa kwarta, kung dili ang pagdistribute sa kwarta sa panginahanglan sa isig katao. Mao nay sugo sa Holy Spirit. Pero kinahanglan ang una gid natong pangayoon ang Holy Spirit. Muna ka ng mga kandila dihang atong gidagkutan sa kilid sa nang gi-consecrate nga mga cross, nagpasabot na hayag sa Espiritu Santo, kahayag sa pagtuo nga in every corner sa atong kasing-kasing, kay kita man gid ang tinuod nga simbahan, sa tanang corner sa atong kasing-kasing naa unta ang kahayag sa Espiritu Santo, dili ang kahayag sa atong tawhanon nga pangandoy. Yan mosangko kita sa demonyo ana. Nang salamat sa mitubag sa atong panawagan nga kanang kuanta maligyag slat gahapon ang atong halin sa DOPS katong Divine Unity, Prosperity and Satisfaction niabot nag 7,861 nya ang ato sang MMTL Mother Mary's Transforming Love niabot na sa 1,043 slots. Oh, di ba? Pakpak. Oh. Nintag nahurot dayon ning MMTL kay karon daghan tag mahatagan. 2,000 atong gitarget, 2,500 ka mga kabus nga pamilya ang atong hatagan. Mao ni siya ang tuyo sa Ginoo Nga mangayo kita sa Holy Spirit. Dili ta magsigig pangayo sa atong gusto panalitan. Mangayo ka nga maayo ka sa imong sakit. I-check usa ang imong intention. Nganong mangayo man ka nga maayo ang imong sakit? Ana, basin og gusto kang maayo ang imong sakit tungod kay gusto pa kang mangwarta. Di ba? Mas may pagmamatay na lang ka. Kay makahinulsol pa ka sa imong sala, basig mobalik na sa kag pangwarta, mobalik na pud kag pangaway sa imong silingan, mga mobalik na pud kag panglibak, may pagmamatay ka. So pangyuan na lang, "Lord, mamatay na unta ko. Ana. Kay gusto kong anha na ko sa langit. Nindot akong feeling karon nga masakiton kay nakapangay na kong pasaylo, kumpisal, nakabasol ko sa akong mga sala. Ug maayo ko ani, basig adto na sad ko magyabpungad ani sa sugalan, adto na sad ko sa akong kabit, mag-text-text na sad ko, adto na sad ko sa mga porn, magsigig tan-aw." Inana ba? Nindot man ang masakiton ta kay wa gid tay huna-huna nas mga lawas nung katagbawan kay wa naman say lami. Hasta gani pagkaon way lami. Pero ini kalagsik, mulami na sad tong imong kabit, mulami na sad tong sugal, mulami na sad tong inom, katong sigarilyo, mulami na sad. Pero ini kasakit nimo, way lami. Ang lami, Ginoo intawon, Ginoo. Ang lami kay Ginoo, di ba? May pagmasakit mong tanan. Di ba? O ato yung una-una ni nana ba? Ang imong desire. Kay matod pa ni San Agustin, actions follow the desires. Ang sabi desire nimo karon, Holy Spirit o evil spirit? Yung kadi sa gyud ko mangandoy ang evil pa diroy. Pero maro mo kay ng evil, mutali ari mo na sana, ari mo na sa likod, mura mo na siyang taga, ang paon may iyang ihatag lami kayo. So kanang tanang lami, tanang nga komportable, tanan nga makalipay din his kalibutan, naa nay evil. Lami kayo kung guwapa ka. Oh, basig ang evil nagpaluyo diha, kiskisi imong kilay, ana, palkolori imong buhok, unya kanang bati og kilay, sawaya sawaya ina na bati bati kilay, kanang mga butig buhok, mga tiguang na kaignaw na katiguang nagnaw, sawaya sawaya di anas luyo gana, di ba? Bantay bantay mo diha. Tiguma na imong kwarta aron ipanindot sa imong balay, nya kanang imong mga silingan na tanawa, imo ba yan ang yuta diha, ilang gihimong agianan, kurala na kurala nya, wa na sila agianan, bahala na silang mangita kay ila sa nang problema, ana ba, di ba? Di ana siya dire luyo na ay kumpiyansa, kanang lamian ka, kanang ganahan ka, basin ba ya ang yawa diha. Hain man ang Ginoo kasagaran naas pag-antos. Nanawa o. Antosa o guba ang imong koral aron makaagi ang imong silingan. Di ba inig human ana, kalinaw, kalipay o kahiusa ang resulta. Magsigig pasalamat imong silingan, smiling kay mo naong sa imong silingan nga mutan-aw ninyo, luos lag pasalamat. Ikaw sad nga nakadungog ana, pagkalipay sad nimo. Pero korala ila agianan nya, magtakilid na sila moagi kay di na huot na kayo, kusmod kay itong moagi mo, naong siyawa, naong siyawa nya, magparty-party mo dito, magsadya-sadya mo dito sa imo kunuhang lawn kay dako kay kag lawn o magsige tong imong silingan, yawa party, ah, yawa upay siguro batuon pa mo bato dito kay ngano man sadya-sadya mo diha, kami diri pertilisura. Kanang imong koralon imong balay nya ipasaka pagid nimo nya, ang tubig adto na mudagan sa imong silingan nga tuas ubos nya, taga dinhi ng tubig iniguan nya, ikaw dito hayahay kay kag tutinambi dito kay gauwan, wa gyud kay tubig dito, pero ang imong tubig tuwa padung sa ubos kay wa nimo butangig drainage. Patay ka diha, wa kay kalinaw eh. Sigihan kag libak sa imong silingan, kani naingon ani ta kadugay tong gapuyo dinhi, wa kanang gatukod og balay diha, mao na ni ana dinhi kay gialihan naman na diyang agianas tubig, alihan man ang buang-buang dako. Sige ka ana, ang resulta sigihan kag tunglo hangtod ma-cancer na lang noon ka. Adto pakahayaon sa imong balay, wa ginoy linaw, may kay pare misa dito sa imong haya kay wa man gyud ka nang kuan, wa man gyud tubig, bisag mag-uwan pa pero patay ka. Di ba? Joke ra na. Ay sa magtuo ana. Tinuod gud. Pero basin sag matinuod. May pa imong buhaton, pamalandong yun. Kung ang imo ganing aksyon pagtabang sa imong isig katao, antuso na nimong pagtabang, antuso nimo ang pagpasaylo, antuson ang paghigugma sa isig katao, maka-feel gyud kas gibati ni Maria. Kining atong gospel, kining atong salmo, kang Maria man ni nga awit Magnificat ang Ginoo sa tingon. Limot naman ko to. Daygon ang Ginoo, Dios ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Kung kitang tanan magtinabangay na, isip usa ka simbahan, isip lungsod sa Dios, muduaw ang Ginoo ug muhatag nato sa tanang mga grasya nga atong gikinahanglan. Wala ka nang hahanapin pa. Muna kamong sigig palit og slot nga ang inyong tumong paghigugma, pag-antos para sa ato mga proyekto dinhi nga matuman. Congratulations. Duawon mo sa Ginoo kuyog ni Mama Mary ug hatagan mo sa tanang grasya ang inyong gikinahanglan, labi na gid nang di mapalit og kwarta, kalinaw, kahiusa, kalampusan, katagbawan sa kinabuhi ug kabalaan sa kinabuhi. Manindog ta.